intriga ko. Ito na to. Ayun, yung Pirino oy. Doon sa mga pagyuma sila Pirino. Usay kayo oy, pasagad ramang ka. Grabe kayo Pirino. Nagchichik ka sa bagong club. Asa mo na napita? Asa na ba? Kayo dyan Pirino. Asa ba? Asa napita? Studio Pirino. Yoy! Ako! Naman di ka diya. Sa man mo na. Di ba mamulingay nun? Pulgit nga taas tayo mo dito. Tapos ako mo po kayo. Pangungit mo lagi pre. Kabalo nga taas kayo mi. Di ka makitaan. Sala pa rin ako nga. Saan mo kayo mong duwa nga? Di mo kadungog na ako. Pre, asa na club na? Ito ganino doon sa palengke no. Dili kay mailan kay palikot man. Bawal bata dito. Bata ba rin ko? Yawan yung duwa no. Dagko kayo mo. Tapos ako bata. Pre, ay kabalaka pre. Gamay na ang height na ni Bonsai pre. Pero tiguang nga na. Basta kay. Tumato ta dito yung gabi. Pila kay chika ba? Tara pre. Tumato pre. Ubanin ko ninyo ba? Ubanin ko ninyo ba? Tara pre. Tumato ko ninyo ba? Uy! Kaya pre boy. Swerte ya, dyan ako karon adlaw oy. Bagas ako mga chika oy. Sa pre. Saman. Chika pre oh. Yati, kailan mo ka nagduwa ka chika ba eh? Si Pirino man ako. Nakagrad. Oh, diba? Si Pirino dyan pre. Yan, na intriga ko. Ito na to. Ayun, yung Pirino oy. Doon sa mga pagyuma sila Pirino. Usay kayo oy, pasagad ramang ka. Patik-atik na yan na. Ngayon mayuma pa yan. Usay kayo pataka ramang ka. Ito Pirino, yung saan yung tugan yung bigyan saan yung pagkulang mga chika. Kapatid, tanawa, panagway na ko kapatilo. Ura kong si Piolo kapatid. Napas mo, mas siguro yung dua ka chika siguro. Day, unsay nakaon nyo duwa day? Kabalo ba unsay inyong gisudlan day? Kabalo man Mikol. Napamangkod mi sa tarong napagunahon na ako. Tuta dyo ko aning tirada ni Pirino ba? Imposible dyo kayo ba? Kabalo ka sa kong ginuna ka ron pre. Wala pa bayaon sa man. Duda dyo kayo ko pre. Nagduda pa di ka? Imposible dyo kayo nung nga. Maya nang duwa ka chika. Imposible dyo kayo pre. Ito di ka nga si Piolo na. Nawang nga nago daw. Anay na lang pre. Manghawa taron niya atong bantayan kung sa may tabo. Ituda dyo ko ba? Sige, tara. Pre, kung lakaw sa siguro tanin nyo pre kay buto na kayo ba? Sige pre, may pa. Tara. Taysa ba? Wa, pagkita na naman ka Pirino. Tara. Unya na ba? Uy. Usapan. Umiyo ka kanino. Kadagari. Wala to nato na si Pirino kay tuta dyo kayo may banga. Isya na nang di. Sige, kaya na niya ba? Mga kanino ay sigsaba-saba niya. Tungko. Wala magulat ta. Wala na sila. Wala naman siguro si. Awa, be! Usbong kayo. Relax lang girls, kay bayaran na lagi ta mo. Be, asa ng 1K, be? Pagdali ba kay mulakaw na mi? Tara Umaoy. Nala! Walaran. Tama ko, magibayaran mo. Ay, kwarta lang ato puhunan para makachika. Tama, dito mo. Gibayaran. Simple kayo. 2,000 na kaklaruan na. Hambog pa dyan nga Piolo. Grabe dyan.